entertainment kay daghan ra bang mga nakuryoso aning maong sikat nga aktres unya karon nahilayo na ni siya sa iyang karera mga idol. Wala man tuod gi-reveal ug unsa man ni hunong na bagid ni siya sa iyang pag-artista. Wala lang sa ba ni siya nidawat og mga kontrata pero daghan ang mga kanabang gimingaw pag-ayo ni ining maong sikat nga aktres mga idol. Human nga nahilayo ni siya sa limelight unya kanabang na inactive pag ni siya sa social media as in hiatus gud idol. Marabag ni palayo sigud siya sa iyang karera sa showbiz. Unya ang mga netizens sa mga fans ug supporters ani mong sikat nga actress nga sige pangitaan ni niya kay kanabang gikamingawan sa gud nila ang talent ni ini, ang kaanyag, ang kabuutan aning maong sikat nga actress mga idol. Unya karon nasigpatan no kay tungod lagi ani nga ni participate mo gud siya mga idol sa usa ka ballet spring showcase sa usa ka eskwelahan diin kini nagtungha ang maong sikat nga actress mo to nga grabya sa mga netizens. Uy abdi kaayo. Ato nang i-reveal idol Kenny wanay lain pa ang sikat nga actress, the very beautiful. Unya active po siya sa beauty pageantry before idol mo to'y katapusan niya nga stint before ni siya nga kanabang na nalayo na sa Pilipinas. I think mo gitong nilarga kita siya dito sa gawa sa nasod idol. Mo ni si Kisses DELAVIN mga idol na feature mo gud siya sa Letters to the World excerpt segment sa Martha Graham School nga ballet spring showcase. Unya sumapa di ay natino ni nga nahitabo ni Mayo 17, 2025 pa di ay ni mga idol niya. Mikatap ang gud mga larawan ani mo sikat nga actress kay daghan lagi sa ipangita maskin sa Instagram niya. Dili na gud siya active murag last niya nga posting murag 2021 pa mga idol niya. Daghan gud in fairness lang ani niya ang fandom ani mo sikat nga actress is grabe sa gud kadaghan no kapila naman sa di siya na pair pod og mga sikat nga mga aktor. In fact di ba murag sila sa tong Donnie Pangilinan mga idol. Unya mo ni karon na malipayon kay mga fans ug supporters sa mga sikat nga actress nga finally ilan ang nakitaan pagbalik unya na lipay sila nga malipayon usab kaayo no nga lantawon ang tamis nga pahiyom aning Kisses DELAVIN sa pag-explore ani iyang talent sa ballet mga idol. O diba? Actually lang kana maglantaw bitaw ka sa kanang social media idol daghang kasigig pangita unsa na kay naong ni Kisses karon asa nakaha ni siya kay wa man gyud mo gawas nga larawan niya kana bitaw latest niya nga hulagway idol niya karon nga ready nila makitaan sa usa ka ballet spring class ngadto sa New York City. So ni apil ni siya sa Miss Universe Philippines 2021 di ay gani unya kani si Kisses mo pa diyang second big placer sa Pinoy Big Brother Lucky 7 niadtong nilabayng tuig 2016. No, at least makahappy kay nanagay paayuda para sa mga fans ug supporters niya. Ang pangutana ra gyud nila kanus amang kahani mubalik si Kisses sa showbiz idol. No?